Hello mga bay. Kumusta mo diha? Matay murag lahi na gid akong pamati karon mo ni-request yung kog mangga no. Simba ko. Dili mangaon, mangaon. Panitan sa natong mangga. Napay daghan diri mga bay oh. I-request mo gud ko ani akong banggitan nga higala nga kanang mangga lagi. Napay daghan oh. Tara na ako dede. Pamili lang mo. Hindi na mag-hi din papa. Ali ate na. Hi papa. Magbanding-banding sa ta papa. Na. O dali na. Ay pag umidya dag bilang kad ha. Tura. Asa bugasan na to madam? Lamias mangga uy. Kulor pa lang daw wa na tulo ng laway. Laway taas ug ubos. Charat. Kasi Ara si kilid bi. ani? Nara kani tapat ko atong tita. Ko. Kani ko ati kay ako pa. Dako kay na yung silyas diha, pwede ka matu. Abi akong tangtang da. Dako ka kasilyas, utangi Catherine na yung kasilyas diha kay diha na pumigda. May nagkahiyong ko, dito ini duro. Kita gamay ti kag kuan mo. Asa? Di ko kumana dali. O dali sa akong likod. Diri agi sa akong likod. Na, Here. ngaon tan yung mga bay diri nakalaag ko karon. Diri sa balay sa akong higala no kay magpadispedida lagi ni siya. Umanang pangaon dito tapay dagang handa no. Matay di na masulod lamiar ba atong kuan eh. Buko ra. Mo titiraw na tulad taod. May araw ra ka sa akin. Yati Tagalog man kayo diha lagi. Tagalog man kayo diha. Sa bahan eh. Ayaw ka to. Dawata. Dong baga-baga lang sa lubos. Eka, magabaga si Kagilong. Dong dada mo. Nani sa silong. Ayo de. Di ba gipalaway ram gud nako na siya. Dara dong. Iwaan ta ka dong sa kayo. Tusok-tusok sa imong lugar. Wala ay di ba? Banglit na. Ay, banglit lagi na. Di ka mo toon ako ay. Oh. Di ko magtusok-tusok. That's an impossible. Ya, giling-lisan ka. Giling-lisan ka sa naigrado at sao. Kita mo kasi ang grado no, pag-ari mo. Kita lagi ingom ta ko nimo nagtan-aw si Simo sa card. To ang card ay dagan na, biting dagan din niya. Sus paglantaw niya sa card, nakita niya yung kaugalingon. Napuso. Nakita niya yung kaugalingon. Sit down. Ana gud siya nga. Ako magiling Sige. na ako. Okay, mag-diat ha. Oh. Mama og mo grado si mga ate no. Ha? Mga ate ba sa Lay. mama mo grado. Dako-dako pa ko. Dako to mo dingha ba ito? Dong, mapapalit kayo ng sapatos no. Sa? Asa itira to imong ko ano para makasapatos 80. Ha, bari mo Ang gipabot. average. Kulay na mo jubel eh. Kanang sapatos dong nga pang pulo ka tuig. Di jud maguba. Oh, pang pulo ka tuig lagi. Dugay kay maguba di ka malkansi. Dahil dito silang mama, ilang mama dagko kay korta. Na tanawa ma-record ra ba no? Matanawan silang mama. Bayo bay padungdugan ka bayo. Ma'am. Mulang taway batis ko. Nay papa. Ugo. Ina mga untag mangga. Didi hay papa oh. Yung laki wala lagi mo ko pantay ko yo. Nga bata. Katong laki si Glenn to. Lagi mo ko. Taga kamera to nako nya. Wala ko kuyuga kay wala ko kasuldo Wala to. ko mangga ang uyap. Nya okay ra mama ngay mao ni mong kwarto uyap. Di na lang. Sige na lang. Aircon kayo mga mao uyap. Sige Okay kay mo ang bahay. Dugay ni kay mo. Di ana ra tas gawas ron ni mo man ko pani. Init lagi kay gawas. Diri lang kasulod kami dias putahan. Ugoy. Sikla ka raw. Kadaghan lagi Pwede ka. man na dun no. Oh, pwede man. Kay di man siya pwede init so. Oh. Sikla. Siradaan niya ang putahan niya, di na mismo putahan maglingkod. Oh, okay ra ka kung sila na bultahan. So- Tubaga kung kinsa to, okay ra ka. So, Dili, kuan. dili. Oh, ha? So mi uyab na putahan, ri silalay mo makasimot.
Basin makamata dahil si Lola Rosario. Bawa siya uyab. Yes! Mata na Lola. Kaon ba? Kaon ba? Kan ba? Wa ako. Dong, nanti. Mura lagi ka konsihalan. Konsihal. Dong, kubutan ko ni mo, Dong. Ha? Buutan doon na Gino. Ugian ba yun? Tayo makadungog turun. Ingnon Na ako yung mga bisita, siya man natig entertain sila siya mo. Kung wala ko. Mangga na gid ni mga bay. Muna ni akong gipangandoy. Unsa may Ato lang ito kaunti po. unsa may hiwaan ni nako? French fries style? Prince Ah, Price style. Kapayas style? Prince Price style. French fries style. Unsa pa ilaing style dira? Kit style, tibuok na. Tibuok o hiwa-hiwa. Ala. Gusto di kay gana, palitan lang tigay daghanan. Ing ani man kung ganahan gito. Ngani ba kaning Mas ani ganahan kulura? pa ko ana kaysa kani. O gani, ing aning kulura. Sa una ti hangol kay ko ano patilisod ka uno. Karon ug sa diha na kong ipon ni nada Magkadaot ba din ni gipon? dili. Ay, iko ani labay ni sa basura kay gabay na lang ba ko ngipon. Magkadaot daw ngipon. Ay na magadaot sa ipon ni. Aw unsa di? Ano nagsugod na kong pasta-pasta ba? Aw o, Milo na magayon. ngilo. Hay sa imong papa dila. Ay, paano na dai? Ha? Paano na? Nag-follow. Mo ding nanaghan akong subscriber din. Napunaan. Salamat kayo sa akong 35k na. 34k and counting ang mga followers na ate no. Ka magayon na 263 na. Sa Facebook to, sa Facebook 300 Guys, si Rubilin ba? Ah. Ano sa guan ni Nanjin? Ah sige. mag 400 to siya. Dong, Mag 400 sa Nanjin! Facebook, mag 400,000. Pero sa kuan, YouTube. YouTube 34k and counting. Salamat kay tanan mga bay. Sa man wala na ni na record. Ano na? Wala ay na record mo. Salamat kayo sa akong almost 400k na followers sa Facebook. Hinaot nga diha lang gihapon mo di mo mabiya na ako. Og sa atong YouTube na 34k and counting, siguro mga 35k na karon. Kaya, ipaanto niya? Eh dala na lang. Ha? Dala na. Unsa na amiga? Bayad ha? Amiga nimo? Eh, Dayon, Nag-order man siya cake. Oh, kuan. unsa may order? Butterscotch cake pops. Oh. Dala nimo wala. Katos plastic. Ah, iya to. Dayon. Si ambot si Donald Gini, subscribe ba kanina ako? Umbot lang. Maka YouTube ka, dire. Facebook ra. Facebook. Undod na ko. Kita kasi ang Mo di ay. Kita kasi ang naong. Sabot ka na, unload na ko. Iya ko ni unload na ko. Unsa na na? Open. Kuha ko lang. Nasluyo. 565 na na. Bale na ba? 565? No, 555. 565. Dayon diri man hi. Batari na dong 565 dong. Ngita ka na ko? Ha, bini mo ni uli ko. Ako gay balaw gi ko pangita ng tiya. Kaya ko ni uli sila. Wala rin. Ha? Kiss mama diri, kiss. Water minutes. Agtang. Agoy ayo sa kilay, mairis tong kilay. Bebe. Agtang. Di na nato ugasan eh. Pwede na, oh. Teta Bima, Oh, nakakuan. nanimaw naman kang singot. Ano be? Nagipadakan ko niya. Laina ni mo ang singot. Pahumot ito ka to. Pag ni mama na pahumot. Mag-arabo sa karon, maliko pahumot. Luma ni mama. Aslom? Tatay na ron. Ano? Saan Ano? Taktura. Ano man? Murag spoke mo. Aslom man, inawang. Ibiawan. Ala, Prince Price style na ba itong isa? Kapaya sa ni?
Kadako pa magluag, anak. Dali. Ah, si kuya naman, si kuya eh. Nantaw si kuya. Hi, Kuya Terdy! Hi, Kuya Third Eye. Nge! Kuya Third Eye. Third Eye man, kung mong ikuha niyan, Third Eye. Third eye. Nga mo ingon sa Kuya Third Eye. Ito rin eh. Okay, nagkuha pag uyab sa dita. Yan na din mo pagpalit mo no. Maho gining kwarto niya ron. Ito to. Dugay na ba mawa basta aircon ta kwarto. Dugay kay mawang uyab. Ngayon din na Sayang naman kanilin ko dito ba? Sandig. Bugnaw kay dan. Hindi siya makitaan kay magsandig. Oo. Mama, saan na ito pagpalit? Kita ina dito. Pero, Ako na. Liko dito sa taas. Suon man noong ka na ko sawag ko. pero mo ko sandig yun to. Samo yung kaipit ng bilbil mo diya gyud. Dito ra kay. Boga ni Iban. Ma! Mama! Inapila na kabulan mama. Sorry na, mama. Mama ni Tita Jean, na Lula. Dangin niya na samok-samok ta diri. Di man, sakto ra. Sabi mo ulit ka. Nye! Hmm? Abi na kong taklog ni mo na. Mama, anak, manako, diyan na. Ah. Wala mo gud taklog, mo asan taklog ana? Ligo ito. Ngaong tagmangga ninyo mga bay. Mama, Ate, nag-out. Cellphone ni mama ba? mo ba na day comment yung nato? Kita pa mo. Ako kabasa. Reply mo na ito. O kabasa. Kasi i-reply nimo. Ito nga. Kau na lamang na Pasensya kayo. Dili matagod ang tanang comment kay. Ikaw. Kaya kung mag-message kay Bulibo. Ah, katong giingon ato, wa na ko na reply siya. Wala. Mo tong naingon siya ato. Sinsya na gid mga bay. Daghan jud kay ko buwa ma-reply taon. Ante ko nung kayo. Kaya dili ko ang mga dato na ko na itong pansin mo. Wala ka oy, dili man taong ko ing ana eh. Ito ni. Ako ni reply ako. Mas pansinon pag inako ni mga pobre. Wa man dai ni ko ano. Oh, lingod pa. May dalag-dalag naman. Pero gamay Pero ate. aslong kayo na. Kini nga ni. Oo ka na. Tilawin na ako. Agad man na. Mo bitaw to imong gitilawan. Hindi naman ako. Kauban naman gud ni. Oh. Oo, kadua ba? Mo jud kay Maspat no. ulol pa lang daan. Ba Ay, nagkakami ma. kani kadua? Agad na. Agad. Na. Aslam kayo ate. Yung pas ginirong isa kani gikan mo. Dali ka. Dito tayo. Asa mo adto? Ta. Lahat eh. Na. Ano man kagikan? Painit mo kagmayo. Yung basi na rin. Patungan nila mo. Kung ikaw na bahala negosyo dito. Wala ka mo. Lagyan. Mo ba? Hindi rin ato. Maayo po doon no? Ayun na iti. Maayo po siya muna nga patungan na lahat na mo. Nagkuha nila. Asa si Rod sa Lami ni ma, lami ni. 5 kilo nga mais. Saan sa mo ni? Parang doon manunta ni mo. Yuli na din. Wala, ready lang ko dahil kay. Tawag ko na ako sudan din, mapalit ko plastic sudan-sudan. Asa dalo ni sudan eh? Padalo hindi mo yung sudan. Huwag kay labot eh. Ah! Naluyan ako ani. Tay mga bay. Yung ani kabuundan ni siya mga bay. Maingon na siya na pero unya taod-taod. Pulo ka putos na nang yandam dia. Ito dili man ni ko. Napay bugas. Napay bugas mais giandam ya. Wait siya kung tawag. Sige. Ano sa si basin siya mo? Oh. Ah, ko ni. Bumalik taron. Oh, dara mga bay na human nagpanit no. Oh, dara na human nagpanit na. Katawag ko kay kani konsilyo bitaw nga bay. Si ko birak yung pagsakuban pa to. Sus kay mao na magiday ni konsilyo ha. Di. Dali, dali.
5,620 sa. Sige, ali ate. Pero may Challenge sisiyo. ta. May sisiyo. Sige. Naniwan sa na, anak. 1, 2, 3. Uy mo na. Pinakaaslong manawong. Dali, pang gasolina. Ayo, anak. Okay na lagi. Anak ang lagi natin. Tulong niya, Che. Anak ang lagi natin. Anak ang lagi na. Okay na. Dinam dawat, bisa pagtukunin mo na. Dinam dawat. Okay na lagi natin. Patok asa ko. Meron na daw. Okay na lagi. Okay na. Anak ang ba? Anak ang lagi na. Okay na. Salamat ah. Buon natin kayo natin na dyan. Natukon naman di inam dawat. Dali, ate. Ate. Ay. Tanaw na ito niya. Hindi daog. Dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina. Saan? Anak? Kung saan ikaw, dala sa Pilipinas. Dalam bibi niya daw. Andun. Mama na artista kay nakauna na. Dalagang Pilipina. Astang langgam na asluman. Hindi kaya aslong na tugnawang ano doon. Kasi mas aslong pa ang naong sa galantaw. Bugana pa ka katungutan. Mm. Lemon ba? Lemon challenge sa ati, sunod. Sige. Ay. Ayun na ati, tanya niya. Ay, walang buday oh. Kalabangan. Pero aslo ka na. Lapit man. Nag-welding. Aslo matay na. Pero kanang lingin din. Kanang lingin, grabe na. Magmukot ka na Natagap. ko. Nga ito dapat natagot. Nag-aslom. Wak pang uyap nga bayo, baka abot. Hamay ang lingin. Itong ningin mo, aslom? Hmm. Kani, naro. Ah, dito dool, aslom naong. Aslom, pinaka-aslom. Naong ipiya. Ngano dai? Ngano dai? Aslom kayo na. Matang maglantang, asloman yun. Saan dyan, saan? Nangaunta. Dalagang Pilipina. Katang-katang pagdating ni mo ma, nata sa bato. Asa? Nata mo ba? Ay, kung sabot kay ma, dimulis sa diri karon. Kay daghan mga bayo, ibiit. Tanaw na doon niya, enjoy yung daog sa itong pinaka-aslom nga nawong challenge. Okay. Bye. Utang. Nye, nga naman. Ayaw siya babay. Nga naman. Babay na. Nye. Bye. Bye na, Tia. Bye-bye. Si bye-bye. Nam, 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 nam. Oh,